Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong niagi niingon ko nga ato ng pagreaksyonan ng usa nila kakanta na pud sa GM kay kang GM o kang Mariel bali Jimiel bali o ato pagreaksyonan na pud ang usa nila ka video o usa nila ka performance bali o sa tawag ng tanghalan nga performance nila sa pagkanta nila atong kato sa finals bali. Oo, naiisa kanta nila na ako na nagisaad sa atong niagi nga pag vlog na to o sa pag-reaction na to nga ato ning pag-reaction na isa. Kini nga kanta mo ang My Heart Will Go On kang Celine Dion balin atong tanawon kung unsa po ang ilang pagkuan pod kay I'm sure nindot kini kayo. Nindot kini pagkakanta kay kuan gyud kay love songs bagay pa para sa ila duha ba. O ato pong tanawon kung unsa po ang pag-ariglo nila o pag-duet balik kay si Celine Dion rabid ba ang nikanta gyud ani karon kay naibae og laki. Tanawon na to. Okay? Sige, hindi ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Subscribe mo kang Mel Corner bali. Wow, pusog kayo. Sa karon kini nga kuan bali kini nga pagkaariglo bali kini sa ilang intro bali murag kuan ni kanang atong nadungog ba kanang sa kanang tagali sa kuan o kanang team song magini sa Titanic kuan mo anang karagay sa team song ani sa Titanic di ba yung aron ang pagsugod nay humming nay humming ang pagkuan pagkanta o kanang sa background bali sa movies bali sa movie bali ana sa Titanic diba diha nila gikuha na sa ako pong tanaw pero pare-pareha ra magug tunog yun diba si padayon sa ta Mariel bali una ani kanta. Ambungan po kay iskuan ba? Tanawa ra. Ambungan. Gwapo sa kay nga bata po. Palsito po deh. Kapalsito. Karon sa ilang pagkanta karon ba atong makita gid nga grabe nga grabe bagay kay pa sila babagay kay tanahon gyud nato murag magtan-aw tang murag interesado ta ba o makilig gali ta grabe ka bagay yung grabing chemistry nila yun kakuan gid ko mabalik-balik na ako kay diha gid nato nakita sa ila yun mo nang tana mo sa sunod pa nga mga kuan di ni sila magka-kuanay ba magkabuwag o magkakuan bali pagka kanang sila gihapon ang tandem bali bahin sa pagkanta ba kay nindot gid sila tanawon daghan kay ni sila ganahan ani
Mhm. My heart, my heart will go on and Mhm. Di gini ba kantihan ang kuan ba nagid sila yung mga kuan mo para instrument nag-instrument ilaging big ba kantihan nila. There's nothing I fear, and I know that my heart will go on. We'll stay forever this way. You are so Wapo kay pagka blending o. Taas ba nga kuan ba? Ang GM bali taas. Papareha man sila taas lagi. We'll stay forever Oh, this way. We'll stay. You are isa. Di ba atong madungog ng murag na yung nagwisol na to? Kinsa ka itong grabe ka itong sa kataas sa ilang tingog ba? Oo na yung wisol. Atong balikon ka diyot ha. Atong balikon. Atong balikon ka diyot kay ano? Magsakaan na karon. We'll stay forever No? this way. Grabe ka ta. Na ini wisol lagi. Kinsa mo datong wisol sa ila? My heart will go on and Okay kayo. Grabe. Pati yung judge, pakpak na nan, wapagay na human. Si Eric Santos ba? We'll go Okay kayo. Grabe oh. Bagay po guys sila no. Okay, ato na pong dungog ang ina na pong usa ka kanta bali ni sa ilang duet bali ni Mariel og the GM bali sa kanta nga kuan My Heart Will Go On. Oh, nindot kayo. Sa pagsugod pa lang gani ha, ako nakita na gyud nga ang katong ariglo sa music bali o naghaming bali sila. Ako na kuan nga nakuha to nila o inasundog bali nga to sa kanang kuan kana gani sa intro gali sa Titanic gali o kan Titanic nga movie o kana nga movie naaging na nahaming gid mao gani perminti mag background bali ba sa movie bali ba mao nindot kayo pagka-ariglo po to halos sila pong nasundog so bahin po sa pagkanta po ni kang kuan Mariel bali labi kalinis kay kontrolado ang tingog so makakuan ko ba nga nindot grabe gid nindot ang iyang pagka litok bali o diction bali ani ni Mariel po nindot po kayo sunod quality sa voice grabe ka nindot kayo so ang kang GM pod makaingon ko nga ako na-expect ganiha nga naay kuan ba naay ang pagkanta ni GM nga mikalit hinoon sa kataas ganiha ipalsito magito pero ako ka expect ato baka murahin og babae pud ang tingog sa iyang pagkanta ato so ang kuan pud ganiha atong nadungog nga kinsam to nagwisol nga grabe ka taas kayo kuan kaya to di ba ato pang gibalik grabe nga wisol kami taas kinsa ka to basin si Mariel to ni wisol na yung tingog sa kataas ba
Di ba? Oh, anak ko nga kini manghinaot lang ta nga di pud unta sila kuan ba? Di ni sila mag-utro o usap po, dili ni sila mabuwag bali ba kay kini nga tandem bagay gid kay sila. Naagi chemistry maka-agni gid sa mga karon pa lang gali grabe na nga fans nga nila. Di ba? Sa mga gym sa ni tawag na Gymniel, Gymniel nga fans niya. O GM o Mariel ba Gymniel. Mga siya. Di na ta magdugay. Sa inyo kasulti sa atong video karon i-commentin nyo. Commentin nyo sa atong comment section kung sa inyo kasulti. Sa mga bagod nga nakita sa atong video karon, kunya giganahan ka, wa pa ka nakasubscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Paki-follow na lang pod sa akong Facebook na nabutang ang link sa atong description. Kaya ang uban na tong video ato pong i-upload dito sa atong Facebook. Okay? Sige, di ata magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV, proud Bisaya. Peace out.